sige, mga simba-simba, pati yung panglaksok tasan. Kada mo ato sige madungog sa mga tao nga sige nga simba, sige kadaig sa Ginoo. Pero lagi nag-expecta nga ang musimba mga balaan. Nag-expecta nga ang kaning mga tao nga kanang misimba matag Domingo, matarong gini sila. Dili sila pwedeng makasala. Dili sila pwedeng masayop. In other words, dapat perfect gyud ni kaning mga hinimbahon. Perfect gyud ka, no? Perfect gyud ka, di gyud ka makasala. Sa imong buhat, magpuyo gyud ka nga balaan, matarong, no? Dapat magpabilib jud ka sa mga tao nga maayo gyud ka bisag nagka muritsing na imong kinabuhi, bisag panamasta-masa na kagtaman, di gyud nimo awayo, no? Bisan pa og kuan kinadili gyud ka kinahanglan malumanay gyud ka sige kay anak ta sa Ginoo. Pero og imo pa lang huna-hunaon, no? Imo lang imagine ba kaning sigi og simba laksot kais nga tanan. Kung dili ni sila musimba, unsa na lang kaya ang dangatan sa mga tao nga laksot man gani sila nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Samot magid siguro kung dili ni sila kadungog sa pulong sa Ginoo. Imagine na nimo nga kanang tao nga salbahis kaayo unya ni simba nya pertigya pong salbahisa. Kung wala kay Ginoo sa iyang kinabuhi, unsa na lang kaya iyang buhaton sa manulis mo patay mo wala may Ginoo kay salbahis man gani siya nakadungog sa pulong sa Ginoo, tig-up man gani ang iyang kasing-kasing, pero naninguha ang usa ka tawo, no? Para nako sayop gyud dako kaayong sayop na higsuon nga kanang very religious ta ba nga to the extent nga kanang dapat relihiyoso kita butan kay ita mo ni ato ang tan-aw sa mga tao nga hinimbahon nga dapat mangingon ana gyud, di nakabalong mubatbat, di kabalong manghinilas kay para nato kung masaka ang ato kilay, mutandog ang atong balatian, murag pirti naging hilasa nga taga-simbahan man unta ingon ana, no? Dili ta makadawat sa atong kaugalingon. Hinumdumi nga ang mga nagsakit nagkinahanglan na sila hospital. Kami usab nga mga makasasala nanginahanglan mi og simbahan. The more gyud ta nga moduol sa Ginoo, the more ta nga kung kita makasasala. Di gyud tutugutan nga si Satanas mo hari nato hangtod sa kahangturan, maninguha gyud pud ta oy. No? Kana bang moingon nga sig simba-simba laksot gyapon kaayo. Kana kunong imong kanang ika pag istorya nimo na paglitok nimo na si imong isig ka tawo. Wa ba nimo pangutana imong kaugalingon? Matarong ba pud ka? Sakto ba pud ka sa imong gibuhat? Maayo ba pud ka sa imong pagka ikaw nga ngano kang ngano siyang ni tratar nimo og ingon ana? Kay bisan sa atong Ginoong Hesukristo ni suko oy. Ni suko gyud siya, naglagot gyud siya. Naglagot gyud siya dito sa templo. Wa siya ingong nagpaitoy-itoy, nagpakyut-kyut dito. Sumuro usab na sa mga taong hinimbahon nga sigig balik-balik sa simbahan. Yung ta pwede magpakyut-kyut, pero ang importante baya para nako, believe sa ko ini mga taga-simbahan kay ay mga taga-simbahan nga puno ga mga paglutos, ha? Puno sa mga pag-BI, sige na siya angayan din na, pero makapasakit na siya og pulong, no? Daghan kay kun hibaw-an na makapasakit sa iyang kataw, daghan kay sa napasakitan. Pero duula na siya inig pila ka minuto, pirti na sa siyang ayuha. Ang garbo mao'y makapapukan sa tao, pero kaning tawhana nga sig pasakit inig human ana, wa na ginas iya, ngihalang makapahungaw siya sa iyang gibati niya og mga kagpasaylo, dawat pud siya. Mga kagpasaylo niya, makigpis ka niya, gusto ko kayong ganti nimo no? So mao na ato ang hinuklugan mga igsoon mo. Dili tanang musimba nagpagarbo, wala ta kabaw sa unsay ilang mga kuan sa ilang kasing-kasing, no? Dili sa tanan nga naa sa simbahan matarong, naningkamot lang nga mahimong matarong, no? Para nako ang simbahan lugar sa mga makasasala, no? Nagkinahanglan og tambal sa maong balatian sa kalag.
no, naasay gi-change sila sa Ginoo. Naay gibuhat ang Ginoo nila nga nakakita sila, nakabati sila unsa kaayo ang Ginoo, no? Kung malaksot man siguro sila, wala tay labot ana, wala tay labot ana. Pero may nang makabalo ang katawhan nga dili tanan nga naa sa simbahan nagserbisyo sa Ginoo mga balaan. Kay gi-expect na ninyo nga mga perpekto, di makasala. Pero number 1 ang makasasala. Ang ato lang nga maninguha gyapon ta, magtinabangay ta nga matluwas. No? Dili ta magtinabangay aron matiwas. Maura gina ato ang buhaton.